Sa Initaw, Misamis Oriental, gikalingawan ang close encounter sa usa ka teacher ug mga unggoy nga anaalang sa dalan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gikalingawan karon sa usa ka teacher sa Opol, Misamis Oriental ang iyang close encounter sa grupo sa mga unggoy nga daw nagdula-dula sa kilid sa dalan sa Libertad Initaw Landscape and Seascape Protected Area. Igo lamang kuno milabay sa lugar si Teacher Alfie Gabule. Dihang nakakuha sa iyang atensyon ang mga unggoy nga anaa lamang sa kilid sa dalan. Makita pa sa video ang pag-ambak-ambak sa mga unggoy sa punuan sa kahoy. Katong ikaduha nga higayon, katong mga unggoy nga akong nakita, dili sila moduol sa mga tao apan ang uban moduol pero nagpakita sila nga dili sila agresibo. Ang maong klase sa unggoy, mao ang Philippine long-tailed macaque. Alang sa mga taga-Initaw, normal lang nga mogawa sa ilang natural habitat ang mga unggoy aron magdula og mulantaw sa mga nagaagi sa lugar. Apan adunay pahimangno ang LGU sa mga makakita sa maong mga unggoy. Naman tayong mga kuanda, sir, mga kinakipambutang nila diha nga mga rules, no, kung makita ng mga unggoy, bawal gina sila i-feed kay ma-disrupt man ilang natural nga habitat. Ako, si James Paulo Yap para sa One Mindanao.